Dili matud pa prioridad sa Police Regional Office 11 ang pagdakop kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Atong saro ng detalye ini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, lakip kini sa gibutyag ni Police Brigadier General Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, dihang bibanat sa KOJC. Sumala niya, dili matud pa pagpangharas sa mga miyembro sa KOJC ang pagpahigayon o checkpoint sa gawas sa KOJC compound. Ridicule nila tayo na tayo mga utusan. Tayo ay mga sinususian ng kung sino-sino. Hindi ba nila nakita ang mga sarili nila? Professional kaming pulis. Kayo! Mao kini ang pahayag ni Police Brigadier General Nicholas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, batok sa pagbatikol sa kampo sa Kingdom of Jesus Christ kanila. Kini ato sa flag raising ceremony ug awarding of deserving PNP personnel with significant accomplishments sa Pro 11 sa Buhangin, Davao City, Lunes sa buntag. Kay numduman nga sa milabayng mga semana, gibatiko sa KOJC ang pagjogging sa mga personay sa kapulisan gawa sa KOJC compound matag adlawon. Pinababayaan ko lang sila. Na-criticize, kawawa raw mga pulis, wala pang tulog, wala pang kain, pinapatakbo ng kanilang general dyan sa harap ng KOJC. Ito sasabihin ko sa kanila, hindi nyo alam kasama ang general sa tumatakbo dyan. Sumala pa nga dili pagpangharas ang napahigayon nga checkpoint sa gawa sa KOJC compound. Sabi nila, meron tayong checkpoint dyan malapit sa kanila. Kaya nahaharas sila. Bakit ang mga taga-airport hindi naman nahaharas? Bakit ang mga hotel sa harap hindi naman nahaharas? Gani sumala niya, dili nila prioridad ang pagdakop kang Pastor Apollo Kibuloy. Pasalamat sila, hindi pa ako inuutusan. Hanggang ngayon, hindi priority sa buhay ko si Kibuloy. Dahil may ibang mga unit na nagtatrabaho para sa pagkahuli sa kanya. Samtang, gipaklaro usab ni Torre nga nagpabiling silang maghigala ni Senator Ronald De La Rosa. Luyo sa giingon sa senador nga kung siya ang mamahimong PNP chief. Tanggalon niya si Torre. Nakita kami sa arms corps. And I can understand that because he is a politician, he is looking at the PNP from a different angle. At wala tayong sama ng loob doon, and I really respect the opinion of the good senator. Samtang sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang kani Presidential Spokesperson Harry Roque, gikatingad-an ni ini kung anong hangtod karon wala gihapon nadakpan sa kapulisan si Pastor Kibuloy. Dapat mahiyana ang PNP. Sa dami ng mga pulis na ginamit nila, hindi nila mahanap ang kaisa-isang tao na isang pastor pa. Dapat ma-justify na nila yung napakalaking mga intelligence fund na hinihingi nila. Sara, una na nga miingon ang KOJC nga dili sila uyon sa hangyo sa PNP nga libuton pa ang KOJC compound. Sumala nila, paigo na nga pruweba nga wala ang pastor sa compound human sa pagsilbi o warrant of arrest sa NBI niadtong August 9. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.